matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes, pizza 12 ng buwan sa Pebrero ng tuiga 2026. Sangan sa ato'y station manager, Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong ka-isar, Kabisaya Nonoy B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, mga vloggers, pribadong donors, giawhagan nga mo koordinar sa operasyon center aron dili kagubtan ang distribution sa relief goods. Mga residenteng milapas sa 72 ka oras nga na-expose sa baha kinahanglan nga ma-evaluate sa doktor. Mga residente sa Ubaldo Laya gihatdan og kits og food packs. Mga residente usab nga namuyo sa Saray gihatdan og grocery items og bugas og tubig. Sa kauluhan, 28 ka water assets lakip ang yate gipa-freeze tungod sa flood control scam. Halos 800,000 ka mga Pinoy mipailalom sa artificial intelligence training. Sa gawas sa nasod, korte sa Japan gisugo ang North Korea nga magbayad og repatriation program. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka Kristohanong ilo sa Nigeria namatay sa pag-alima sa gobyerno. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gihangyo ang mga vloggers o ubang pribadong donors nga mo pahibalo o mo coordinate sa Emergency Operation Center kung adunay ipanghatag nga hinabang sa mga nabahaan sa Iligan. Kini aron ma-assist o dili magkagubot ang distribution ngadto sa mga internally displaced persons o mga apektado sa baha. Gipaklaro sa EOC nga ginatugutan nila nga personal nga mo distribute ang donors apan nabot nila nga masiguro ang seguridad sa donors o dili kagubtan. Anaa ang humanitarian cluster o civil society organizations nga pwedeng mo assist aron nga hapsay ang distribution. Ang EOC ana sa Iligan Disaster Risk Reduction and Management Office sa Barangay Palaon ning Dakbayan sa Iligan. Gipahibalon ni City Health Officer Dr. Glenn Manarpaak nga ang mga residente nga milapas na sa 72 ka oras sukad na expose sa baha kinahanglan nga ma-evaluate sa doktor aron mahatagan o gustong tambal batok sa leptospirosis o magiyahan sa sakto nga pag-inom niini ilabi na sa mga adunay history sa allergy. Lahi ang treatment sa mga nalunang sa baha nga sobra sa 72 ka oras nga na-expose o adunay mga samad. Kung kung malunang pag-usab atol sa pagpanglimpyo, kinahanglan nga muduga og tambal kausa matag semana. Ang City Health Office naghatag og referral forms og prescription aron makakuha og libreng tambal sa ilaang pharmacy og sa doon sa Gregorio Tilios Memorial Hospital. Dugang panini covered sa medical assistance to indigent and financially incapacitated patients ang galastuhan sa pagpatambal sa mga sakit may kalabutan sa kalamidad nga ma-admit sa hospital.
Gihatag sa mga apektado sa bagyong Basyang sa barangay Ubaldulaya ang mga hinabang gikan sa lokal nga kagamanan sa Iligan. Ang hinabang naglangkob sa mga sleeping kits, tubig, kitchen kits o bugas. Padayon ang paghatod og relief goods sa mga home-based nga mga internally displaced persons. Sa laing bahin, yatagan sa LGU Iligan kagahapong adlaw og grocery items, bugas og tubig ang mga residente sa Purok 1 o Purok 2 sa Barangay Saray. Nakadawat sa relief goods ang 795 ka pamilya sa Purok 1, Purok 2, Purok 3, Purok 3A, Purok 4. Mikuyog si Mayor Frederick Siao sa distribution aron personal nga mapaminaw ug masayran ang kahimtang sa mga residente human sa bagyo. Ang personal nga pakigistorya importante aron masabtan ang tinuod nilang kahimtang og magsilbing giya sa pagpangita og angayan, lig-on og malungtaron nga solusyon alang sa mga komunidad, ilabi na nga lahi ang hazards o risgo sa matag lugar. Nauna na nga mibisita ang mayor sa pipila ka mga evacuation center. Sa kauluhan, mukabat na sa 4.8 bilyones pesos ang kinatibuk ang kantidad sa mga kabtangan nga na-freeze sa kagamhanan kalabot sa giimbestihang flood control scam. Lakip sa mga gitutukan karon sa Independent Commission for Infrastructure, mao ang 28 ka water assets kauban ang pipila ka yate nga gituang napalit gamit ang pondo sa katawhan. Gikumpirmar ni Undersecretary Aboy Paraiso, Executive Director sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center ug maoy nangulo sa Technical Working Group sa ICI nga ang naasoy nga sa kinang pangdagat ang sakop na sa na-freeze order sa Anti-Money Laundering Council. Hinuon wala pag gihinganlan ang nanag-iya nini, gipatin-aw ni Paraiso nga gipahugtan pa ang koordinasyon nila sa Maritime Industry Authority kon Marina alang sa verifikasyon og posibleng madugangan pa ang ihap sa mga kompiskahunong sakyanan. Nabalakaw sa mga opisyal sa mga individual nga nalambigit sa anomalya nga walay silbi ang pagtago sa ilang mga kabtangan. Sumala pa niya gamit ang pipila ang pinakabagong teknolohiya og digital nga investigasyon, siguro na nga matultulan og mabawi sa gobyerno ang kada centavos nga gikawat gikan sa pondo sa mga proyektong alang sa mga baha. Mukabat sa halos 796,000 ka mga Pilipino, lakip na ang mga magtutudo o mga magtutungha ang malampuson nga nakatapos sa pagbansay sa artificial intelligence sa ilalom sa AI Ready Asian program. Kini ang nahimong sentro sa taho dungan sa pagsalmot sa Department of Education sa bag-uhay lamang nga 3rd Regional Policy Convening sa Pasay City niadtong Lunes. Gumikan sa positibong resulta, target karon sa DepEd nga mas pahugtan pa ang pagpakigtambayayong sa mga nasod nga kauban sa Association of Southeast Asian Nations, ASEAN. Tumong nining pakusgan ang kolaborasyon nga mapaspasan ang integration o paggamit sa artificial intelligence sa sektor sa basic education sa nasod. Sumala pa sa ahensya ang paggamit sa nasong teknolohiya ang gilaumang makatabang aron mamahimong mas epektibo ang pagkat-on sa mga estudyante. Gawas pa nini pagtanawon usab kining solusyon aron mapagaan ang administrative task o ang inadlaw-adlaw nga trabaho sa mga magtutudlo. Sa naasoy nga panagtigo, miatubang ang DepEd sa lain-laing education leaders, digital policy makers o development partners aron ipasigarbo ang Project Agap Artificial Intelligence. Ang nasong proyekto ang nagsilbing nag-unang inisyatibo sa kagamhanan alang sa responsabling paggamit sa pinakabag-ong teknolohiya sa mga tulonghaan. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gimanduan sa usa ka korte sa Tokyo sa nasod sa Japan ang North Korean government nga magbayad og 88 milyones yen o 32 milyones pesos nga bayad alang sa repatriation program nini. Kini nga bayad ihatag alang sa upat ka mga North Korean defectors og mga Hapon nga nabiktima sa North Korean government. Bisan pa man nga walay apil og anaa sa
finality ang desisyon sa korte, kini ang pinakaunang higayon nga gipabayad sa Japan ang North Korea mahitungod sa usa ka kaso. Kanhi kining na-dismiss ng kaso tungod sa jurisdiction problem apan gisalo sa taas nga korte ang naasoyng kaso. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, namatay ang usa ka nailo nga Kristohanon sa Kano State sa nasod sa Nigeria samtang anaa kini sa pag-alima sa gobyerno. Ang naasong Kristohanon nataho nga nagpahibalo nga aduna siya gibati nga pagsakit sa tiyan apan wala siya gidala sa tambalanan sulod sa usa ka semana. Ang naasong Kristohanon nadiskubrihan sa nga patay na sa iyang mga igsoon human kini nga makauli sa ampuanan. Ang nasong Kristohanon uban sa iyang mga igsoon anaa sa pag-alima sa Muslim run nga ampuanan, diin sila gipugos nga mogamit og muluhod sa tinuhuang Islam. O karon sa pagbanaman sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang Sirline padayon makaapektar sa eastern section og sa southern Luzon og sa Kabisayan. Samtang northeast monsoon makaapektar sa ubang bahin sa Luzon, Visayas og ang easterlies. Ingon man ang Bicol Region, Western Visayas, sa Quezon, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Negros Occidental, Northern Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte, Caraga, Davao Region, Southern Leyte, Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Aurora, Metro Manila, Ilocos Region, ubang bahin sa Cordillera Administrative Region, ubang bahin sa Central Luzon, ubang bahin sa Calabarzon, ug ubang bahin sa Nasod. Ang makasinati paghapon karong adlaw og madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan. Kini epekto sa Sirline, easterlies og northeast monsoon. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaon na nasa 21 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:21 ug mosahop unya sa alas 5:59 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated. King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuwat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong ka-isar, kabisaya, Nonebe. Magpasalamat og moingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.